Nang haros ang team sa Mati City sa bag-uhay lang na human nga first coach Nick Jorge 3-on-3 Cup Mati Leg sa Davao Oriental. Tulo sa upat ka mga categories ang nahakot sa Mati City 3-on-3 for men. Ang Mati City Agilas ang nagkampiyon sa under 18, 16 ug 12 kategory, samtang under 14 kategory nasungkit sa team sa Governor Generoso Davao Oriental. Samtang sa women's under 18, nagkampiyon sab ang team sa Mati City. 27 ka mga team sa lalaki ang misalmot sa padula nga giapilan sa tanang lungsod ug syudad sa Davao Oriental ug upat ka team sa babae. Suportado ni Governor Corazon Malanyaon ang padula kauban ang Basketball Efficiency and Scientific Training kun Best Center Sports Incorporated ug Best Center Sports Davao. 2 days na event, ang organizer is Best Center, founded by Nick Jorge. Ang nagkampiyon sa matag kategory mao'y magrepresenta sa probinsya alang sa National Championship nga himuon sa Pagadian City karong Disyembre 10 hangtod 11, 2022. Gipasalig ni Governor Malanyaon nga iyang suportahan ang tanang programa sa sports ug ang sektor sa kabatan-unan. Gipasalamatan sab niini ang organizer sa padula.